Straight to the point. Unya mga higala, kung atong i-evaluate, kini lang sang ikaupat nga articles of impeachment ha. With all due fairness mga kagalaan, basin sa sunod nga mga articles of impeachment og okay siguro. But kini nga particular articles of impeachment daykin, tinuray lang ba? Wagi na daw ini. Kana plangka bala nga pagka-istorya, ato balang gi-evaluate mga sukit tig paminaw. Kinsa may mga witnesses, pulos mga higala mga taga NBI. Unya ang ila mga higalang testimonya tinaghanag mga inconsistencies mga sukid tig paminaw. With due respect mahigala sa NBI, ako balikon, kining taga NBI mga maayo ni. Pero mao lagi na kung masuguan lang pug ka basin og nahilaw-hilaw ni mahigalang ilang investigasyon. In fact, mahigala si Senator Erwin Tulfo na kaingon maganig, unsa man ninyong investigasyon nga ngano binamadali, ina na ba nga pagkatermino? Video kwan gyud. Dili ba sa airtight? Pero mo lagi na kung ingon pagsugod pa magud ini mga higalaw, sa may mutuo abi na ko di na tinud-on nga i-appeal nila sa articles of impeachment. Grave threats of inciting to sedition. Gibinuangan na mga inighimuhimo kaniadto mahigala dunay nagtawag-tawag kung mamatay ako, papatayin mo. May kinontrata na ako na tao, kung mamatay ako, papatayin mo sa BBM. Si Lisa at sa speaker. Nya doon na may speaker sa linya telepono, doon dito mga kagalaan kadto si John Wick. Nakakuan kadto dong names, pero di og ato to pasalida no, mabadlong tang mita no. Mabadlong tang mita ato, kuan. Gibinuangan na naguto mga higala. Og ipasalida to di ba naman to nga John Wick mo ni kuan sa telepono. Nagtuo ko mga higala kining maong mga witnesses nga gipresenta, wa gyud nila si Kalilong nya gisundan attorney Jeremy Lutok. Wa gyud nakaingon nga nag-hire si Sara Duterte og assassin nga kinsa ning maong assassin nga gihatag-asa ni siya. Kaya naingon man nga nag-hire ko ng assassin. Ako magka-imagine kung yung nag-hire assassin mo, magka John Wick. Himuhimuan ng mga memes, oy. Makita pa ba to memes dong? Og dili lang to patingogon dong memes. Pwede ra ba to? Kana morog mo na sa day. Di lang na to patingogon. Pero magtingog mo to Sara, di ba? Tingog to Sara kuno tingog ni Sara magikuan. Nga si John Wick ni kuha sa kanang telepono ana. Gihimong komedya ba mahigala? Kisa may tinuoray lang bitaw ako agi ko muntuo nga apelo nila. Binako confidential funds lang o unsa pa tong uban nila nga ilang makuha. Gi-appeal man gid nila ni mahigalang i-appeal nila i-prove mga kigalaan. Mura may medyo mahimong katawanan. Tinuoray lang bitaw ang mga taong Pilipino ron nga naminaw. Nakonbinsi ba mga tao dahil aning particular nga kwan? With your respect ha, di pa ko mo manguna kay basin og ngadto sa sunod nga articles of impeachment kay upat ba ni? Upat ba ni? Yung unang gi-present, sila man prosecution man nagbuot ng ikaupat. Kani pagilang giuna. Muna makaingon bitaw ka sa mga ilang kaso ka mga kagilaan. Strategy nila ni nga giuna ang medyo huyang articles nya day sunod to lig-on nga articles or kay dapat yung una gyud lig-on nga ng una o ang katapusan. Ang una o ang katapusan may lig-on. Porque ning giuna na mahigalang grave threats, inciting to sedition. Habay napuwa ning prangka-prangka ba lang pagka-istorya ba? With your fairness kay basin dito to sa Article 3, di lang ko mag-una. Pero kining Article 4 lang sa atong isgutan ba? So far, ining duha ka mga witnesses. Prangka ba lang nga pagka-istorya? Evaluation, ato bang i-evaluate ba? Wa ko magtuong apilo ni kay gihimuan ganing komedya ni nga. Kuan nga tong tuyo ni si John Mark Kalilong unang witness, ang iya rin yung testimonya rin niya record to rin yung labot sa pagkuha to sa internet nga naka-download siya. Wa man sa preskon, wa man sa tanan, dili po siya expert. Kini po ikaduha sa lutok, nagkalisod-lisod na hinuog panubag. Ako di mo kumutuo nga kuan sa lutok, bright boy ni. Pero o kana kung
pasultion ka bitag buta nga kuan. Kini ha, og gikan gyud imong kasing-kasing sinsiro ka sa imong gisulti ka matuoran gyud di ka maglisod og tubag oy. Pero kana yung kuan maglisod kag tubag ka nang labi na kay gitago-taguan. Simple ra gina. Ta kita mo to akong gi-play kag hapon si Peter Cayetano ng utanan niya. Mura sa ang pangutanan November 3 nga video, ang itubag ang November 6. Dagihimong bugal-bugal ganini. Abi na ko dila apilo nila ni. Sige apil magyud eh. So ipugos nimo apil. Niining duha ka mga witnesses, wa gyud na prubahan ini. Plangka lang pag-istorya. Murag nindot lang kuno hitan-awon dito mahigala gi presenta na na. Unya gamitan mahigala sa direct examination o sa pag-present og witness. Dunay objection gi nagbawas-bawas og tubag ana. Pero og tan-aw nimo kinatibukan. Ug ako kay background sa balaod ay makita nato na gi-present na. Pero og doon na kay background sa balaod, nakakuha ka mahigala sa subject sa rules and evidence, makaingon ka, wa magiunod ni mga bata tao na. Pero di pa ko mahimog conclusion. In this particular articles lang, with all due respect sa prosecution, basig doon na sila lig-on nga kaso sa Article 1, Article 2, Article 3. But insofar as Article 4 is concerned, although wa pa sila mahuman, because ang ilang last witness, karon pa mang Martes, si Matibag, NBI Director, di lang sa ito paunahan yun. But kining duha lang sa, kining duha ka mga witnesses, so far mahigala por bida Ginoo ko. Kining prangkang pag-istorya ba? I know, doon na yung mga naminaw, daghang kong mga listeners, mga lawyers, mga law students, di lang sa maningog, di ka nang minaw lang sa sakinan ba? Hilom-hilom lang sa, kung sige ka confirm sa kong isulti, sakto-sakto nang isulti nga to. Kay, simple, magod basta-basta kang mutingog ng panahon na, daghang lawyers sa di lang maningog. Hilom-hilom lang na sila. Hilom-hilom lang. Kaya mga law students, maminaw, labi pa badong take o bad exam. Ibong tudluan niya og Isus Ginoo ko. Wala gyud ay. Nagtuo lagi ko ani og di nila apilon kay himo man komedya gud ni mga kagalaan nga di-hire ko no. Pwede mabati ang tingog ni Sara. O Sara lang niya dayon ko ni kaya gihimo og memes sa una. Kamon kabaw naman mo na nga memes pero gihimo kataonan ba kanay sige sige. Sige ko no memes. Kulas do. Sige dong. Gamay lang. Kaya pa ka ni ungot pas John Wick. Kapag pinatay ako, huwag ka tumigil na hanggang hindi mo mapatay sila. Kapag pinatay ako, huwag ka tumigil na hanggang hindi mo mapatay sila. Kinighimuan yun ko niya ang kaistorya ni Sarah si John Wick. Kinigyo na John Wick, may galag mo unay mo operate, ngilngig paguning lito lapit. Ngilngig pa ni manghigala ni Kuya Kuko Martin. Labaw pa ni Cardo ko may mo operate ni. Ang akong gusto mahibaw-an yun. Pag-present atong kalilong, niya, kuman, gi-present nila ni si, kuan, kinini ang si Attorney Jeremy Lutok. Abi na ko moingon kinsa may naginahay na assassin na kinsa man si John Wick. Kini ato lang niyagi kato katawa may kining paghimo-himo ning memes di ba di ako naghimo ani ana sa internet kamo kita man siguro mo ani pagkatawa lang ka ba gihimo-himo ani lang istorya hantod ron mahuman na lang ning articles of impeachment ang last witness nila si Matibag humana si John Mark Calilong humana si Attorney Jeremy Lutok wa gyud manganli kinsa ni mahigalang kinsa ning kon abibel ko dai kay kinsa barn ba ni si kwan
si Lutok ron assign. Bang Samuro day dito sa Muslim Mindanao. Tuwa siya na-assign siya regional director sa NBI. Nagtuo ko mahigalamingon nga doon na gina-hire, taga-barm gina-hire day. Naka-hire sa rag assassin. So, sakop man dahil sa kuwan, oy. Mauti. Ano man, doon na pa yung background ba? Di, sakop sa mauti, sakop sa MILF kani adto, sakop sa MNLF, sakop ba ka may galang miswari, sakop mahigala sa Abu Sayyaf, unsa ba? Ano man doon na capacity ba? Kay hanto doon, wa magyod. Ingon nga nag-hire, nag-assassin, wa may sulting na ina-hire. Nya unsa may testimonya unyang matibag karong Martes. Ako min ko okay, we will give him the benefits of the doubt. Pero unsa may iyang asa dapit iyang testimonya? Asa man dapit nga maka-expect na ta kay tuluro man ka mga witnesses gipang withdraw naman sa prosecution ang uban nila mga witnesses. Una gyud lang gi-withdraw may galas si Sulaika Lopez. Ilang gi-withdraw as hostile witness. Nga ila kunong ipatawag unta as hostile witness. Kadto bluff na dito nga hostile witness ha. Nilngig ni patawag si Sulaika Lopez pag human withdraw dito. Tanawan ako ining attorney Jeremy Lutok ba. In fairness ani yan kalisod-lisod tawag palubag mahigala oy. Tanawan ako nasuguan na gitawon po ni siya. Nagtuman na po taon ni siyang amo tao. Ato lang lagi kita. Pero kining AI no, kining AI ron. Antigo gyud mo kanay nga murag ang cellphone ko no hay Janway kana. Na sara nga kon. Na ang naong sara, ibalik ko no be. Kitawanan sa ning. Kisa man naghimo ni ani. Tawan atubang sara dato kuno hay likod si Janway kana na ha. Kinsa may tighimo-himo ani seryoso kay Janway ko naminaw sara. Ngiga, unsa to gigamit la FaceTime to lang gigamit o Viber to or Messenger ba kanon to? Wani pasusi ni John Mark Kalilong kaysa man maoy suito mahigala sa kinini ang cyber kwan. Suito man sa internet naka-training ko tug duha ka semana. Utang-utana tani unsa man ni FaceTime ni gigamit ani Viber or Messenger? Tanawa. Kining AI mahimo ni no? AI mahimo ani. Tawa. John Wick oh. Kasi sa cellphone ni John Wick na si Sarah, tawa. Oh. Sige ka no, ikuan ko no dong. Be ato paminaw balik be. Pag pinatay ako, huwag ka tumigil na hanggang hindi mo mapatay sila. Duha ka witnesses na. Kana. Duha na ka witnesses ang gi-present. Wa pag ma-mention si John Wick hantud ron. Napabot-pabot kumahigala kini Betat. Paminawon tayo John Mark Kalilo kung sa kay i-mention ani. Wag yung hinungdan to yung testimonya. Prangka ba lang ba? Nga pag-istorya. Pwede man kang malipat o kung muna nga kung ingon ninyo, tagaan mo og klaro ba nga evaluation there's the HP. Klaro ba lang. Pero di ko maingon nga kuan ha kay wata kasabot sa first articles of impeachment, second o third basig ligon ilang kaso. But kining fourth article of impeachment nga lang giuna Jesus marusip. Ang two witnesses ha ating evaluate ha ang legal nga aspect ha. Evaluate tatong mayo para kuanan gyud. Straight to the point. Actually, kung mo-proceed na ang prosecution nga to ilan ang biyaan ng Article 4, tanaw na ko dahil proceed na lang mo sa lain kay muna mahimo man katawan na hinuon ning maong kuan gud article. basin pa og dito sa lain nga articles basig dunay mga ligon siguro sila nga kuan dito. Di lang ta mag-una dito sa unahan. Kay kining Article 4 man gud. Ako gi-evaluate ha kanang kang Sulaika Lopez nga wala nila dayon na correct sila. Correct sila. Kuan lang ba? Akong gi-evaluate lang gani kalang klaro ba? Ay lang mo kasuko na ko unsa ni akong evaluation na. Sultihan ta mo klaro para nga makasabot na sa katungoy mga background, sa lang to mga dunay background, di lang to kinahanglan to explikaran. Pero katong mga way background kasabot sila ba? Tinuray lang kadtong
withdraw nila, di nila dayonon o present si Attorney Sulaika Lopez, mas maayo to. Sa ila sa prosecution. Ang defense ato, magpaabot na itong defense ato, day. Ha? Sa may nga pagtuos, Sulaika Lopez musulti against si Sara Ubati? Most likely, mahigala musulti ito, numerate pa itong ang buutan, Sara. Nya mo sa mamhitabo, ang kaso sa prosecution daot tinuon. So, sakto tong nga desisyon, ngawa nila i-present si Sulaika Lopez. Ikaduha, gipang-withdraw lang uban nga mga witnesses, okay ra, last na lang si Matibag, ilang ipresentar mga kagalaan, but, mao na lang last witness, nga proceed na sa lain nga articles of impeachment, kay kung malangan mo din sa article 4, mahimong katawanan ang prosecution. Kita mo ang katawhang Pilipinhon ko doon, wag mo tuo ining article 4, murag nakayos naman, sa banang klasiha, ang mga witnesses nga gipang presentar, wa may clarix. Ako ko'y naluoy mahigala ni Attorney Jeremy Lutok. Ako'y naluoy. Di ko mo tuo, bright na si Lutok, bugado ko na. Regional Director ko na sa NBI. Di ko magkatuo nga kuan eh. Niya karon inig pangutana nimo, labi na gipangutana ni kuan. Ay laning sa direct examination dong names kay wa may kuan ning direct examination di man ta mohatag og gibugaton kay kini ni ang ilamang witness ko na. Ari ka sa cross. Sa cross examination. Tuwa didto mahigala makita ang matawag nato mga higala og maka-withstand ba ang testimony or dili ba? Ha? So, okay na mo proceed sila sa lain, pilagod kabok niyang witnesses nga gi-withdraw be. Ang ilang gi-withdraw mahigala of course Sulaika Lopez sakto sila nga ilang gi-withdraw to. Kay makadaot to sa prosecution nga kaso, prangka lang ni pagistorya. Pareha nang sa sheriff ba sa kwan? Davao ila pong gi-withdraw day no. Di na dayon. Correct gyapon mo ana. Kay dayon ninyo nang mao mga witnesses, my goodness. Makatabang ba na sa inyong kaso or dili? Mo ni dakong question. Makasabot ka ba kanus ka mo present og witness kanus adili nimo idayon og present? Tanaw na ko in fairness mahigala kay naaman nila po yung mga private practitioners. Basi no na tambagan sila dai nga di lantaan eh. Astas Coco Pimentel miingon sad. As Coco Pimentel issue the statement si Coco Pimentel. O ingon si Coco Pimentel nga kwan. Miwan po siya nga angayan nga magamping ana ang kwan. Kini ang mo present tinuoy. Lisod ken do may present nimo Sulaika. Di ko to pwedeng scripted nga presentation. Lahi man gud ka ng direct examination, nagsabot mo daan ng witness, mabitan nang sa regular court judicial affidavit na lang i-submit. Para nag-abot sa korte, cross examination na lang dayon. Kaya di man na malikayan nga kamo nagsabot mo diha, nag-istorya mo diha daan. Pag present ninyo nindot paminaw nag-present. Kaya pwede man na, prangka lang pag-istorya ba, imo gud ang witness. So pwede nimo na nga mo ni ako pangutana ka na tubag, kini mapangutana. Pwede na. Imo man ang witness mo na nga ang sukdanan sa witness kung natarong ba nagdi ba ari sa cross examination. Kay wa man sa kasabot ug unsa kay pangutana anis pikas. Unsay pangutana sa kontra. Na kini mga higala hostile witness Sulaika mo hostile witness. Unsa may kalainan gud kung Sulaika ilang gihimong witness dito even if kasabot sila nga kang Sara gyud na nga chief of staff. During sa Quadcom, ilang man ang pugsol pangutana, wa may makalaban niya dito. Unya, ug unsa ilang gustong tubag, mo ilang ipatubag, kay kung dili ka mo tubag sa ilang gusto, contempt ka. Abot sa impeachment court, di man na pwedeng himuon nila. Di man pwedeng himuon nila. Kay kung dili mo tubag sa gusto, mo ingon man mahigala ang muruling na Chief Escudero, proceed, move on to another points. Why? You cannot ask an argumentative question to the witness. So may tabuan na, dili nila pwedeng i-contempt na sa Sulaika, parehaon nila mga higala sa lower house. So makabuylo si Sulaika Lopez dito sa impeachment court. Muna nga, mas nakatabang nila, prangka lang pag-istorya, ako bitaw, kung laban ka sa prosecution, kulba to ray? Kulba to ha? Inyong i-present si Sulaika? Mahimo na bang credible witness niya kung mo-present mo kay hostile witness ko na, dili ko na kay kung si Sulaika mo patawag niya ang defense, maingon ka nga, siyempre laban yun ang Sara. Defense ko na nga witness. Pero kung kamoy mapatawag as hostile witness, that's another story. So, niadto ni Sulaika Lopez sa Senate. Pero wa nila idayon pag, bluff-bluff, nagito ka nang bang, pasug-isog bang, next time, among next witness, Sulaika Lopez, na. O sa kanta pa to pwede masumpayan niya, pero atik ra.
So nangutana ang media day manghigalan at Tony Lopez sa iyang pag-atubang ana. Pag-atubang. Ingon siya nga prepare for kuan. Mo to yang ingon day. Gipangutana siya nga unsa man ready ka matubang na kay patawag ka sa Senate. Ingon man siya prepare for Typhoon Inday. Nagkuyawan sila. Mo na yung tambag si Kwan. Nagkuyawan si tambag si Kuko Pimentel kay kuan mo ha kana na ang careful mo pag-present ana nga witness basig madaot inyong kaso. Pagkadaot nis kaso sa prosecution oy, prangka lang. So, di lang kumingon nga nahadlok sila Presidente Zuleika Lopez, di lang kay aron na pod in fairness po sa prosecution. Pero makadaot ni silang kaso. Nya aron nga nindot po paminaw nila inon nga aron nga di tamalangan amo na lang gi-withdraw si Zuleika. Delikado kay musumbalik to sa prosecution to ilang kalaki magkiat mo present witness na. Askang mana ko kainunon mag to dai pero wala ba ang forecast na ko to kainunon ko kadelikado gid aning kalakiha. Pero sige lang, mao ilang gusto. Nga ilang i-present pabuto na to. Tanawa di wala idayon og present. Hasta nang sa silip sa Davao ako niingon ako daan nga ayaw dayon ninyo na kay basin og inyong idayon ng silip sa Davao basig maalkansi mo sa narratives. Malagmit pag mahiro sa rahino na madaot inyong kaso. Katawa ang depensa ng kalakiha. Sa ni Zuleika, ipakutana Zuleika nga, haman to article ipakutana Zuleika, ingon Zuleika, prepare for Typhoon Inday. Sa Philippines, inquiry na din, no? Prepare for Typhoon Inday, say Zuleika Lopez during Senate visit. Kusog-kusog itong typhoon na og ila pang i-present Zuleika. Evaluate sa doon katambag siguro lang dito nga ayaw lang yun kaya madisgasya yun tayo ng kalakiyak ato i-present na. Kiat lang mo present na. Prangkal lang pag-istorya. Ako 100% si kwati sila to. Huwag ilang i-present. Bona sakto to ilang gihimo nga di lang to idayong present. Niya ako sa ingon sa ko kada tarawa di sakto akong forecast no. Ayaw ninyo una niyo Mayo. Ayaw ninyo i-present ng silip sa Davao kay basig niya hinuon og malkansi mo ana sa narratives. Malkansi mo sa narratives kay nag-present ana dito, ni-cross examine na dito. Mulutaw pa hinon sa ramay kon kay kana bang pagka hitabo may gala although di ko mo kana na ha kay ang kanang silip mga kagilaan gihilab pasakita ng Sara dito pero mga tao dito maguday mingon sa day nga para nila kuno diha sila ni bilib ni Sara kuno day. Diha sila ni bilib ni Sara ato nga ang mga tao tong panahon na bagyo tong Davao, ang mga tao nag-evacuate ito sa evacuation centers. Pahimuslan man manghigala og demolish. Although doon na order ito ng silip, gihangyo na ayaw lang sa kay di pa man nanghatag pamatag mga sardinas dire. Kaluoy ni mga tao. Demolish. Motoy suko sara kay naluoy sa mga pobre dito mahigala nga biktima sa katalagman. Nya imo pag yung gupon ilang mga balay. Iyo sa karon. Pareha ba ng sunog bitaw ka na masunugan din ba? Og na sunog, ini kasunog mahigala, ayaw lang sa. Mangita lang tag time laing timing. Ayaw ka ng sunog nga mo na ng panahon na nga pahimusla na kuralon dayon ang sunog di nakabalik ang mga tao. Mo na inana na nga pagkaistorya ha. So delikado kung i-present ninyo ng maong silif ka na nga issue dugay naman kay ng issue ha. Kapila naman ni Daog Sara Duterte anang pagka-mayor, ni Daog manghigala pagkapilam sa Daog anak. Niya Daog pagka-vice presidente, despite na naan ang isyu ha. Giris man na every election mo magsilbi. Og i-present na ron, basig mapildi mo sa narrative sana. At tanawa, sakto akong forecast no, wala ni Daog present. Pero kaning kang Zuleika, porbida kuyaw kay to, ila pa itong i-present mga kagilan, si Kwate Gisla mo nang astas Kuko Pimentel, nitambag nila nga, lisod yun na inyong kalaki. Ayaw gumugkiata na. So karon na hitabo sa prosecution gipang-withdraw nila pila ka book witnesses. Kadto si Zuleika Lopez, Captain Bilyo day. Diwa na nila dayon. Kisa pa si Abby Andres, si Micael Flores, si Bones Magsambol, naduwa na pa psychiatrist ilang gi-withdraw.
family members of the victims of the threat gi-withdraw nila, representative from PNP Firearms and Explosive Office gi-withdraw nila. So sa to pabiyaan na ang Article 4. Kaya ang last witness matibag na lang. Nya ito i-evaluate, wa gyud. Hungaw gyud ang Article 4. Last witness lang sa matibag ha, ang duha ka witnesses mga higala. Why clerics? Nya si matibag na lay last. Unsa may i-testify ni matibag? Gawas og si matibag na basig si matibag na mo mention nga ang na-hire na gyud si John Wick. Kaya atong ibantayan ang first witness nga si John Mark Lilong. Obi na ko kini mo mention niya no kinsagi. Kay ilang man gipalakaw istorya na anay gi-hire. Tinuod yun nga nag-hire sana. Sige tagpaminaw. Kinsa may gi-hire? Wa gyud. So kini si attorney Kwan. Attorney Lutok abi na ko dag basig mo ni musulti nga kon basig na ibutan ta lang ba tingali og na well top nila ba day. Na tinuod yun nga doon nag-hire si Sara taga Mindanao siguro ni. Kay taga Barm ko ni. Present nito. Tingalig na ka-hire ni membro ba kasi mauti siguro na hire? Tagbot wa man sad hasta mahigala kini si Kwan. Di man kayang gingon naka-hire ba? I believe nga naka-hire. So iyan ang believe. Dili facts. But I do not have Kwan. I do not have personal knowledge. So kana nga mga statements wa gyud hungaw. Hungaw nga mga statements. So okay na. Para nako og kinsay nagtimon ani ron sa prosecution sakto nang inyong gihimo. Actually atong evaluate sakto ang prosecution wa na i-present Sulaika Lopez, sakto ang prosecution nga wa na nila to hilabti tong sheriff. Og sakto sila nga last na si Matibag nya dayon proceed to another articles of impeachment. Mas maayo pa siguro ato pikas kay basig napay kaso gyud. Kay kadto kadugayan adto day gilaay ang mga tao na minaw eh. Maglangan pa to pila gud ka witnesses ni ilang kami 1 2 3 4 5 6 7 8 ka witnesses no? Ilang gi-withdraw. Laliman kag kanang 8 ka witnesses kada usa ka witness mo gastog tag duha ka adlaw. Ang mga tao gilaay na day. Wa na effect para nila ang impeachment. Wala nag mga tao kuno ayaw mahal bugas diri na di mga disgrasya diri di mga problema di mga addict diri problema ta. Wa na mura sila og kanang dili na sa motutok sa impeachment. Laay. Unya wala na effect. Delikado maabtan tanang kuana. Nya pila man ka buwan 6 to 7 months o dili na sa ibanan ang mga witnesses mo na duration. Medyo laay mga higala. So actually kung ako'y pangutan-on sakto ba ang prosecution aning ilang gipangbuhat ron? Nga wa nila i-present si Sulaika, wa nila i-present ang sheriff sa Davao, ilang giibanan o mga witnesses para nako sakto na proceed mo nga to sa another articles basig makahagdaw pa mo dito napita. Kay kini article 4 wa gyud na hagdaw.